Gay, yun. Wala na rin atay sugnod. Ikaw na bukhani, nga pati magining gahi, Nagmindaldita na po ka ba? Uoy kay ka ba? Og nahibalaan pa lang, no, nga himuon ako niyang silbidora dire. May pawa na lang ko nagbakasyon dire. Muli, day ka dito sa inyo, Cinderella. Nagdara kag samok diriya ba? Cinderella, paspasin nagbubuha diya ha? Ikaw na magbugha dire, Mac. Sige na kagyaw-yaw diya, parihura mong duhang me. Ikaw may bugahaon ako ron. Tagay na lang ko niyang pamasahe, be, kay mauli lang ko dito sa amo, Pamasahe sa imong kabuwang. Aniyan ni him, di ka diriya. Maujod, wamday kay pamasahe pa uli. Unsaon man ako ni Ron, gusto na kong mauli. Mauta dyan yung maglagoy, Cinderella ay. Maugyod, murag gikomot imong naong Cinderella. Ako pala mo Cinderella no? May pagipahilot tani mo imong naong. Permintiran niyo ko niyo daog-daogon. Cinderella, igog palaguta. Ikaw may aksaon na ko ron. Ay, kagahin yun. Di na kita ko makaya. Surrender ako. Cinderella, dugay na kuha kasumbag. Cinderella, ay pag-inuwi ha. Sagpaon ko lang naong ni mo ron. Kung permintiran ko niyo daog-daogon, may paibulayas na lang ko. Cinderella, ay paglayas-layas ha. Bahala mo diya. Ay ate, gipalagot siya ko Cinderella oh. Hoy, balik na. Ah, katupay mo si Cinderella ay. Tara, paspas. Bahala mo. Dili na dyan ko mabalik. Ate, asa naman to? Pagdali. Asa naman to eh? Nari dito diri sa sapa ba? Tama bito makno. Dilim yung tumutabok me. Mojod, kay di man to kabalo mo lang oy. Mak, murag nga dyan yung hilakmak ba? Nabitaw. Asa naman to nitago eh? Cinderella! Where na you? Dili na ko ninyo, mga bad kay mo. So, Cinderella, oy, uli na ta digto balayta ka. Nagpalit ko fried chicken digto. Dali na, Cinderella ka. Nagpalit ko ice cream. Dili ko ganahan ng ice cream o fried chicken. Oy, oy. Mak, unsaon man ni Mak? Di yun mo uli ba? Dali na, ilaron. May kwarta 500 do. Cinderella, gawas sa dala. Kay tagaan ka na magkwarta. Sure? Tagaan niyo ko ninyong kwarta? Cinderella, may 500 daw. Dali na. Hindi, tagaan ko ninyong kwarta, pero mauli na ko. Naraman din ang dali. Na-diskarte, Mak. Gani, anak, tirada. Tara, manguli na ta. Cinderella, ang bisa ng 500 ba eh. Ha? Ngano naman pod? Tuwasan yung palaganon. Mauta jog na ni Cinderella, oy.